Mga choy, sili din mga choy, tamis na. Ala. Nakabawa ko, pampunan. Ah, batay. Demonyo nag-iusapon ba? Ala. Lamoy na largo eh. So, nambi. Di po tapalupi ko yun. Ikaw. Papuyo na lang mo dito sa mga silian ay. Wala karangkada eh. Wala karangkada mga toy. Kita na ninyo sa video na oh. Dara yung karangkada, dara. Tura. Dara. Apa na dara gitu? Nakamalakas sa bata. Tamis ng sili semua eh. Sabi na magkamakmak. Mukhawa ng Kenapa pala baik paduan? Bro. Oh. Memang kuwang. Grabe gitu kayak bersih. Ano mo? Kay glabuan ko eh. Kuwang man. Udah. Udah betul. Usap ini demonyo ba? Mau usah kau pala yan. Sige lang katawa kayo. Udah. Grabe mga auxiliary mga bata. Wani ugma. Impas gikan tinain mo. Udah. Impas gikan tinain mo bata bagay ka, wa ka ba hapin. Bagay kayo pa. Grabe mga choy ay lang mo tuga. Bata ay lang sukol pa nagsahang pa Ini bata. yung mami o gara ko no. Gara mo. Pangusap lang demonyo. Bagod ko itong hungit. Hungit na buglain. Bata ay lang mga choy, grabe sukol ni bata. Grabe bata. Grabe magamo ko. Lagi ko na. Lain na. Punaon. Pangaan man ako ah. Wala po magkabata. Munang. Hilakon ko na. Nanay, marog na. Hilakon. Nanay. Biglayan na pa ni mga to. Na. Ngita na ko. Ano? Oh, alam ka? Wait ko kayo. Grabe bata sukol bugang. Bisa kasi mo. Karo bantay ng bata nga. Kaog silir mo niyo. Kada Murag lima ka Kada usa. pa. Wala na loyo. Ah, brother, talawan. Hadlok ug hang. Ngis-ngis man, mangho do. Gahe kay naong. Kaon po no, kadang pinakahang. Demonyo bagay ito, 5 kabuk to no. 5. Lima. Grabe mata. Ako di ko kakaya na.